Be, pag-andam niya, be. Kay mapaak na ni mo ang maharlika. Be, dugay na jud ko naghinam-hinam ana, be. Kiss na ta, be. Tiya, kalood ninyo, oy! Be, suya. Na, basta ako, day. Dili jud ko mosugot. Asa ka, day? Undangan ninyo na! Dong, sure na ka mong trabaho? O pader, sure na jud ko ani, 100%. Taysa dong. Mao na imong bride? Murag mao naman siguro na pader. Day, dili ka magmahay atong manghud ani, day? Nganong man, day? Tanawa para guna iyang bride, oh. Kuko na lay kulang. Kumagko na. Hoy, nalibak mo? Ay hala, wala rabiya. Buto man minimo, basta tarunga lang gid among manghod. Buto na lang. No choice naman. Hi baby loves, how are you today? Okay lang, baby loves. I'm 16. Hoy, unsay 16? Di kumusta ra kanyag okay ra ba ka? Mao ba, father? Okay, bye. Hala, mauni iyang bride. Buluka pud ani, oy. Hala, wala pa ginahuman ang kasal. Na-goodbye na. Dong, sure na jud ka ani dong. Tagaan pati kag 3 minutes para maghuna-huna. Pader, di na kinahanglan. Ngano man? Final na ni, nasyara gyud. Grabe po ka, baby loves. Uy, kiligon mo po na tong almoranas, ani? Tiya, kalood di mo, oy. Hala, baby loves. Kung mga ati ba, kay murag dili suporta sa ato, Pasagdira na baby loves, ang importante, kita'y kaslon. Maujud, baby loves. Pero si father, baby loves, murag dili siya gusto. Dili man sa ingon nga babag ko. Huna-huna agud. Bata pa kay ni taas pa kay ning pangandoy. Father, una-una, pangandoy ni niya. Asus, ka ue. Mura baya jud gwapa. Day, pugni ko, day. Pasagpaan man dyan na karong, day. Ayaw, day. Giday, pugni pa dyan ko, day. na, day. Mga ate, relax ra mo, ako aning kasal. Pugnigid ninyo ni. Madaot yung kaugmaw na yung bata. Hala, baby loves, si father, tutsar kaayo. Stoy pader, ayaw pag inaana ha, kay gibayran di ate ka. Kanabi, paglaban jud ko, be. Pader, kasla na may be, dugaya po dana oy. Hoy, si baby, excited na ka sa kissing scene. Tiya, kalood ni mo, oy. Leso jud na, basta magkatiguang na kay magkasuyaon. Manghod, huna-huna, nga mo abruday, pabaya ka. Unya mo kuyog ra ka na nga naong. Pagpuyo jud mangod. Pader, dalian na ba, kay maghanimon pa me. Father, ano dugayin pa ba ni mo? Kasla na mi ba? O sige, kay nagdali man mong duha, ablihan na ako ning balaang libro. Basahan na, father, kung musugot pa ko dili. Kanang naw nga, di mo sugot, baga agod. Pader, basahan na ng sitas dira, nga pwede na may magminyo. Okay, sige, pero sure na jud ka ni? Sure na jud ko pader, dali adiha ba? Na sige, sure naman jud ka mong duha. Kaslo na ta mo. Ano, father, ganina ako nagpaabot na. Na sige, wa na'y kinahanglan basahon, no choice naman eh. Kiss na. Be, pag-andam niya, be. Kay mapaak na ni mo ang maharlika. Be, dugay na jud ko naghinam-hinam ana be. Kiss na ta be. Tiya, kalood ninyo, oy. Be, suya. Uy, day. Dili jud ka mo babag, ani. Sure na jud ka. Day, no choice naman ta. Naa naman ni. Na, basta ako, day. Dili jud ko mosugot. Asa ka, day? Undangan ninyo na. Be! Be, okay ra ka? Be! Congrats dong, naluwas jud ka.